Inaw inyong alaga si Dr. Ni Delgado og Minda Delgado. Salamat sa inyo. Mayong buntag mga igsoon ko diha kang Kristo. Nining santos na misa sa Martes ay kanapulog upat nga semana sa ordinaryong panahon. Uban sa mga intensyon sa St. Francis of Assisi Parish Maa, atong iapil kining mga pag-ampo. Mga misa pasalamat. ACD Family, Cheryl Vidanes for recovering from COVID-19. Matos Family, J-Rug Marketing, B-Pen Trading, Bernard and Rose Enriquez, Aurelia Barrick Brandt, alang sa mga gasang nadawat, Linmar Podador and Family, alang sa mga gasang nadawat, Good Health of Bienvenida Roble, Edgar and Jocelyn Barroso, Maria Janet Gan and Jeric Paul, Alvin, Kim and Lance Gonzaga and Sukaire Family, Trinidad Reloba Family, Nuestra Señora del Carmen GKK, Zone 8 Matina Aplaya for their first day novena. Healing intentions alang nila Lizette Lainez, Jean Francis Fuentes, Aziel Adrian Villarreal. Complete healing and fast recovery of Gina Herrera. For the safety and good health of all BF Incorporated employees and all sister companies. For Senator Bato de la Rosa for wisdom and guidance from above for his and his family's protection. Fast recovery and complete healing of Josephine Santa Juana, Mr. and Mrs. Dennis Lim. At way ampo ang mga kalag nila, Arlene, Generoso, Alfredo, Imelda, Paquito, Conrada, Alfonso, Modesto, Almario Sr., Susana, Constancio, Junabi, Ricardo, Mariano, Filomena, Justicia, Francisca, Chofilo, Margarita, Noli, Julius, Chavi, Bernandita, Catalino, Edita, Angelina, Richard, Alfredo, Feliciano, Coronada, Warlito Roque, Teresita, Irinea, Jovi, Manuelito, Porferio, Felipe, Cipriano, Amparo, Feliciano, Cipriano, Virginia, Engracia, Jovelita, Maximino, Chofilo, Lourdes, Mabel, Zacariasa, Richel, Victoria, Anastasio, Donata, Constancio Sr., John Michael, Anatolio, Maria Salome, Antonino, Julieta, Nito, Manuel, Ricardo, Ninda, Edelberto Sr., Florencio Jr., Estrelets Gloria, Allen, Chodoro, Lope, Henaro, ugang tanang kalag nga atong ginumduman ning santos na misa ugang tanang kalag sa purgatorio. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners,
now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, That we may be worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, thy grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. We would like to thank our prayer partners for today, Mrs. Mercy Evangelista and family.
Igsuon ko diha kang Kristo maayong buntag kaninyong tanan. Uban sa tasatagsa natong katuyuan ug sa katuyuan sa tibuok simbahan, atong iapil ang misa pasalamat nga gihalad nila ni Glenora Imbodo, Ami Garcia Bacos and family, ug Sendril Villacarpa sa iyang adlawng natawhan. Ato usab iapil sa atong mga pag-ampo ang mga kalag nila ni Dolores, Froilan, Noe Sebastian, George, Prudencio, Rosalinda, Victorina, Del Kenneth, Feliciano, Gregoria, Delphine, Felix, Rogelio, Carmencita, Vicente, Paulo, Edita, Domingo, Maura, Corazon, Benaventurada, Roque, ug Antonio. Ang tawag sa atong Ginoo, tubagon unta sa pagtuo, maninguha kita nga malaumon, ang Ginoo makagagabon. Ang tawag larawan sa dugma, maoy hagit sa tagsa-tagsa, gitawag ka sa pag-alakad, sa tiunay mong paghalad. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Mga igsoon uban sa atong pagpasalamat ngadto sa Dios sa atong intentions ning santos nga misa. Maginusul kita sa atong mga sala aron mandam kita sa pagsaulog na ining santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. O kaninyo mga igsoon, kay nakalapas ako og dakong yamot, sa una-una sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita nangadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. O Amahan, pinagi sa pagsugot ni Kristo, imong anak ug sulugoon, imong gibangon ang usa ka kalibutan nga napukan. Palingkawasa kami sa sala, ug dad-a kami nganha sa kalipay nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinagi sa among Kristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen.
Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Osias. Nagbuot-buot silag pili og hari sa walay pagpananghid kanako, ug nagpili silag mga kadagkuan apan wala gani ako masayod. Ang ilang plata ug bulawan gihimo nilag mga Dios-Dios, alang lang sa ilang kaugalingong kalaglagan. Gitamay ko, o Samaria, ang hari mong baka nga imong gisimba. Ang kasuko ko misilao batok kanila. Kanusa pa ba magputli ang katawhan sa Israel? Tawo nga nagbuhat niini, dili ang Dios. Kinahanglan dugmukon ang nating baka sa Samaria. Kay nagpugos siyag hangin, bagyo ang iyang anihon. Wala mamunga ang iyang gipugas, busa wala siya'y makaon. Kun mamunga man ugaling, mga langyaw ang mukaon niini. Naghimo ang Israel og daghang mga halaran, nga nakaangin sa katawhan sa pagpakasala. Bisan pag magsulat ako og napulo kalibong balaod, alang kaniya, dili gihapon siya magpakabana niini. Gusto siyang maghalad og mga mananap, aron makakaon siya niini. Apan ang Ginoo wala mahimuot niini. Nahinumduman siya karon sa iyang mga kalapasan, ug kini silutan niya, ug mubalik siya sa Ehipto. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang balay ni Israel nagasalig sa Ginoo. Ang balay ni Israel nagasalig sa Ginoo. Ang atong Dios anaa sa langit. Bisan unsa ang iyang gusto, iyang gibuhat. Ang ilang Dios, plata ug bulawan, mga buhat sa kamot sa mga tawo. Ang balay ni Israel nagasalig sa Ginoo. Duna sila'y mga baba apan dili makasulti. Duna sila'y mga mata apan dili makakita. Duna sila'y mga dunggan apan dili makabati. Duna sila'y mga ilong apan dili makapanimaho. Ang balay ni Israel nagasalig sa Ginoo. Duna sila'y mga kamot apan dili makahikap. Duna sila'y mga tiil apan dili makalakat. Ang pagbuhat nila may sama kanila. Ang tanan nga nagasalig kanila. Ang balay ni Israel nagasalig sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa pagpanglakat na sa mga tao, may mga tao na usab nga nagdala ngadto kang Hesus ug usa ka tawo nga naamang tungod kay giyawaan man siya. Sa nahinginan na niya ang yawa, nakasulti ang tao, o nahibulong ang tanan. Unya naninggit sila. Wala pa kita makitag hitabo nga sama ni ini dinhi sa Israel. Apan miingon ang mga Parisiyo, ang pangulo sa mga yawa may naghatag kaniya sa gahom sa pagpagula
kanila. Unya giduaw ni Jesus ang tanang kalungsuran o kabaryuhan. Nanudlo siya dito sa ilang mga sinaguga. O giwali niya ang maayong balita bahin sa paghari sa Dios o giayo niya ang mga tao sa tanan nilang balatian o sakit. Sa bakita niya sa daghang mga tao, naluoy siya kanila og masulubon og makaluluoy man sila. Daw mga karnero nga walay magbalantay. Busag ingna niya ang iyang mga tinunan. Daghan ang anihon. Apan diutayra ang mga ngani. Busa, pag-ampo kamo sa tag-iya sa anihon, aron magpadala siyag dugang pang mamumuo nga muani niini. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang tao nakabati og paghigugma o nahigugma ug naay mga crush naagay magpahiwatig ba pa may text sa una no magkuha og sulat o papel niya kanang humot niya dito magsulat-sulat og I love you, crush kita. Usahay inig recess na ibutang nga merienda sa lingkuranan, na ipan, na iko. Pagpakita, no? Ang ginuusab sa iyang paghigugma kanato, iyang ipadayag sa nakalain-laing pamaagi. Una, iyang gihimo ang kalibutan nga puno sa paghigugma. Giandam niya, una niya gipapuyo ang tao, gikumplito niya para dili maglisod ang tao, para malipayon ang tao, magpuyo uban sa kinaiyahan. Pero diyan nakasala ng tao, bisag iyang hinginlan dito sa iyang paraiso, nangita gyapon sa pamaagi nga iyang mabalik ang mga tao. Tungod sa dakong paghigugma. Muna nga na ang mga propeta nagpahinumdum sa katapusan ng ipadala si Kristo. Diya sa itong unang pagbasa, ikan kang propeta Hosea. Si propeta Hosea, gitawag siya nga prophet of love. Tungod kay iyang panghuna-una, ang iyang pagbati, ang iyang sinulat, ang basahon nimo, na puno sa paghigugma relasyon. Iyang gitandi ang relasyon sa Dios ug sa tao sa usa ka magtiayon nga kung pananglitan ang asawa makasala o dili muuli anang gabii dugay muuli ang bana mangita gyud siya bisan hain siya. Iyang yung pangitaon ng asawa tungod sa dakong paghigugma ingon ana ang Dios. Now karon sa atong unang pagbasa kaning particular nga text, pahimangno ni siya sa mga tao sa ilang pagpakasala, no? Ilang muraba o pagmaymay. Lisod sa naigugma. Nga mo-express ni ining maong pagmaymay, na tungod sa dakong paghigugma, pero ang iyang paggamit sa mga pulong, nga sayon, nga dili bugat ba? Morbitaw o giantigo ba? Mura ba o bisag nasuko na, pero mangita siya paagi nga makagamit og mga words nga dili offensive. Ingon ana ang mahigugma. Si Kristo sa dakong paghigugma kanato o ipakita niya din sa atong ebanghelyo. Pagkakita niya sa mga tao, naluoy siya pag-ayo. Ingon ani ang mahigugma nga tao. Dali mubati og kaluoy, makita lang niya ang sitwasyon. Di na kinahanglan sultihan siya. Diha iyang mabati ang maong kaluoy tungod sa paghigugma o sunod ni ana mao ang aksyon. Mangita og pamaagi nga makatabang, mangita og pamaagi nga mapadayag o ma-express ang iyang paghigugma. Atong nadungog daghan siya gipang-ayo nga masakiton. Gipang ang naghimo siya o nag-exercise siya sa mga tao nga giyawaan. Pero at the end,
Diyang naluoy siya sa mga tao, kay sama sila sa mga karnero nga walay magbalantay. Sato pa, nabati niya ang kaguol, ang kabalaka, ang kakapoy sa mga tao. Iyan ang nabati. Muna natandog kaayo siya. O gani niingon siya, daghan ng anihon, pag-ampo kamo. Murabag ingon na luoy sa maayo, sunod niya na aksyon at timano nato ang mga tao. Pag-ampo kamo, nga daghaw mga ngani, daghang mga tao nga muhatag silang kaugalingon, anong pag-alagad silang isig kaingon, pagpadayag silang paghigugma, pag-atiman ni mga tao, nga mga maluluyon, mga sinalikway, naglisod, ug uban pa. Sato pa, diha sa paghigugma sa Dios, dili sa buot na kita maglisod. Sa sinugdanan pa lang, balik sa creation. Gusto yun sa Dios nga malipayon ta kanunay. Gusto sa Dios nga kaniyang paghigugma atong mabati ug masinati sa atong adlaw nga kasinatian. Lamang atong tawhanon na kinaiyang magpasulabi. Ang tawhanon nga pagbati maoy magpasulabi kanato. Manang usahay di nato mamatikdan na kini nga mga panghitabo kini nga kasinatian pagpadayag sa gugma sa Dios. O bisan gani atong na-experience sa karon, kaning pandemic. Makaingon ta nga kalisod, walay trabaho, social distancing, limitado atong panglihok, nya kinalan tag sanitize ta kanunay. Pero kung tan-aw nimo, dili ka comfortable. Mura ba og kalagot ani oy, ana ba? Pero tan-aw nimo ang other side of that, dunay dako kaayo nga nindot nga tabo sa kinabuhi. Kani adto di kay ka particular sanitation, pero karon gitudluan ta. Particular sa sanitation, personal hygiene. Di ba? Kani ato man nato, di man nato nabalihon, pero karon kani di ay protect ourselves and protect others. Kana siya, no? Unya na ay mga dewa na trabaho. No? Di po ta makabantay ba nga? Bisan og usahay, kita makabsan, pero na ang atong tinguha. Kanang nahigugma ta sa atong isig kaingon, mag-uulta nila ba? Tapos kaluoy atong mga tao karon nga naa din ang madapita. Sigurado ko wala na sila pagkaon, kay wala makwartahan, kay wala ingon-ani, ingon-ana. Kana siya, no? Usahay di mo nato matikdan. Siguro, yun ako nga gitugot sa Diyos, aron kitang tanan, mamalandong sa makausap pa, balik ngadto sa paraiso ba? Sa iyang plano. Original plan niya nga malipayon ta, malinawon ta nga magpuyo, magkahiusa ta nga magpuyo, maghigugmaay ta nga magpuyo, sama siyang paghigugma kanato. Muna nga hinaot, nga pinagi ng santos nga misa sa makausapa, makaamgo kita sa dakong gugma sa Diyos, o sa makausapa, atong buhaton, ang angay natong buhaton, alang sa atong isig kaingon, pagpadayag sa atong paghigugma kanila. Atong katilingbanong pag-ampo, pinagi sa pagkapari sa bagong kasabutan, gihatag sa Dios ang pagpangalagad sa pagpasaylo sa iyang anak nganhi kanato. Muduol kita sa Dios sa ani sa atong pag-ampo, diya sa atong pag-ingon, Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga mapunan pa ang mga kalalakinhan nga gitawag sa pag-alagad sa katawhan sa Dios, isip mga pari, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga kanasuran nga nagdumili sa ebanghelyo, maandam og mahimong tabunok nga umahan nga matamnan sa pulong sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga kadtong naglihok isip mga pari, mga madre,
mga igsuong relihiyoso, mga katikista ug mga laiko nga naglihok sa simbahan, makadasig unta sa uban sa pagpakiguban kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga makadasig nato ang mulihok uban kanila, nga nag-alagad sa talagsaong mga buluhaton sa atong katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang makapasiguli nga kasakitan ni Kristo mudala sa mga nangamatay ngadto sa himaya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Ginoo, sa mga anihunon, pinagi sa among mapaibsanong mga pag-ampo, tigumang imong mga katawhan, padali kamig dugang mga ngani diya sa imong misyon, o ipadala ang pag-abot sa imong gingharian, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako ang inyong sakripisyo dawat unta sa Dios nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining gasa nga gihalad, alang sa himaya sa imong ngalan, maglimpyo unta kanamo, ug magdugang pagdala kanamo nganha sa kinabuhing dayon. Pinagi ni Kristo among Ginoo, mabuhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, ug imong gisulutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinagin sa Kristo among Ginoo. Ug busa, ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santo, Santo, Santos, na Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya.
Santos, gayud ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu, aron pagsantos nining mga gas, aron mahimo kinialang kanamo, nga lawas o dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mi pasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawatan ninyo kini nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang matinunan ug miingon. Dawata kini ug Panginom kamutanan kikan ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manlulubos sa kalibutan, nga nagtubos ka namo, pinaagi sa imong krus, ug pagkabanhaw, luwasa kami. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip, nga ngayan matubang malagad kanimo. Imoa nga kami mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Romulo among Obispo o sa tanang mga pari. Inumdumi sab among mga igsuon nga nangamatay, malaumon banhaw sila ug ang tanan nangamatay dinha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, imo kaming angayan makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kauboton latas sa katuigan. Uban kanila ang ikaw nga daygon ug ami ikaw nga himayaon, pinagin su Kristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Ihatag anak kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Itudluan kita ni Jesus pagtawag sa Diyos nga atong amahan. Busa mga has kita karon pagsangkit kaniya. Amahan namo nga naa sa mga langit. Pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa daotan.
Mangayo kami kanimo Ginoong, imo kaming luwason sa tanang dautan, at agi kami sa kalinaw nining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang kapaabot kami nga malaumon, sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo ang giyon ka sa mong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kamubuton, atagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ato karon ipakita ang timaan sa atong panag-igsiunay kalinaw. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini maong kordero sa Dios yung nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bula ng tanan nga gidapit alang sa panihapon sa atong Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pag-ampo sa pagkalawat. Jesus ko, nagatuwa ko nga anaa ka sa Santisimo Sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot akong mudawat kanimo dinhi sa akong kalag. Tungod kay dili ka na ako makalawat pinaagi sa sakramento, umari ka sa akong kalag sa espirituhanong paagi. Gakson ko ikaw ug sa tibuok kong kasing-kasing. Hiusahon ko ang akong kaugalingon uban kanimo. Ayaw ako tuguti nga mahibulag kanimo. Amen.
Mag-ampo kita. O Ginoo, dili unta kami mohunong sa pagdaig kanimo tungod sa kabuhong sa kinabuhi ngem gihatag kanamo dinhi niining Eucharistia. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Dios among Amahan, nagadangog kami kanimo sa among panginahanglan, aron mangayo kanimo sa panalipod batok sa coronavirus disease 2019 ug nakaangin sa kadaghanan. Nangamuyo kami sa imong grasya ngadto sa mga tawo nga gitahasan sa pagtuon sa matang ug hinungdan niining maong kagaw ug sakit. O aron mahunong ang kapaspas sa pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot o huna-huna sa mga batid sa pagpanambal. Ngilauntang maatiman ang mga masakiton, uban sa ilang kahanas o pagkamaluluyon o sa mga ahensya sa gobyerno o pribado ang kinahanglan makakitag pamaagi o solusyon nga dili mukatag kining maong sakit. Among giampo silang mga natakdan nga mahibalik unta dayon sa ilang maayong panglawas. Among giampo ang tanang nangamatay tungod aning maong sakit. Yatag kanamo ang grasya nga himuon ang maayo alang sa tanan o pagtabang sa mga nanginahanglan. Itugot kini pinagi sa among Jesucristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria magtatabang sa tanang Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Manalangin kanyo makagahong nga Dios ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nasaulog na nato ang santos nga misa mulakaw kita ug dadto nato ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Atong iambit ang panahon sa tanantang mga igsoon, lakip ang atong galamhan ug bahanding atong naangkon, magtambayayong kitang tanan sa pagtukod at tilingban nga Kristohanon, katilingban maamgon. Salamatan ato mga mission partners, St. Francis of Assisi Parish, Maa, San Pablo Parish, Estepa Family, Villa Carmelita Resort, Mr. and Mrs. Ardonio and Carmelita Lactawa and Family, One Cycle Mile Corporation, Jade Bookstore Davao Branch, Mr. and Mrs. Dodong and Glo Catayas and Family, Ornel and Dr. Jovic Fuentes, Bayatan and Family, K101 Pharma, Carico Nutraway Systems Incorporated, J-Rog Marketing, Mr. and Mrs. Ronnie Osnan and Family, B-Pen Trading, Bernard and Rose Enriquez, Carlita Serad,
Rogelio and Cynthia Bacos and family, Iris Melieza and family, RDL Pharmaceutical Laboratory Incorporated, Eric and Jocelyn Sardan and family, Petecoco and Coffeeville Apartment Home, Ofelia Pungay, Mr. Rudy and Mrs. Jean Subiaco and family, Engineer June and Mrs. Evelyn Alegre Sardido and family, Mr. and Mrs. Tony Boy and Emily Domingo, RVM Sisters Beaterio de Mindanao, Mr. and Mrs. Jose Laud and family, Vita Rivera's Bookkeeping Services, Mike and Bia Oconor, Engineer Julito and Mrs. Mercy Cascabel and family, Radi Vidanes, BLD Marriage Encounter 57 and 58, Jim and Grace Macmanos and Rhea Sedian, Mrs. Aurora Liagas and family, Moses and Partners Management, Joseph and Noah Construction, Engineer Edwin and Mrs. Inday Bangkerigo and family, Maglasang family, ACD family, Terry Jalua and family, Jo and Magdalena Torredes and family, Mr. Jeffrey and Mrs. Crisilda Lasaca, Rizalde and Elvira Lanzar and family, Matos family, Elena Calanias, Mr. and Mrs. Angelio Fritz Balmes, Aurelia Barik Brand and family, Linmar Podador and family, Belen Ambong, Bienvenida Roble, Josephine Santa Juana, Edgar and Jocelyn Barroso, Maria Janet Gan and Jeric Paul, Marit Rasamonte, Beraugo Trucking Services Incorporated, TBTSI, Krisha Gapate, Pev family, Mr. Jonas Bangalaw, Mary Ann de la Cruz, Myra Malakian family, Wong family, Bernabe Sanchez and family, Alpha Gold and Associates Insurance Agency, Captain Ireneo and Mrs. Alberta Malano, Leo Digario Indino Sr. and family, GAP a Farming Resort, De La Cruz and Pabalan family, Jo and Magdalena Torredes.